encompasses services and facilities. And then, Ipahigayon sa City Planning and Development Office ang Participatory Barangay Development Planning Workshop didto sa Barangay Tibungol. Atol sa ikaupat nga adlaw sa workshop, gipahigayon ang nagkadaiyang mga session aron mapalambo ang kahibalo sa mga lumulupyo sa Barangay Tibungol bahin sa proseso sa pagplano o pagpalambo sa ilang komunidad. Gisugdan ni Engineer Jairil Algin Diego sa City Planning Development Office pinaagi sa paghatag og leksyon mahitungod sa mga infrastruktura, mga building, sosyal nga mga sektor ug uban pang mga aspeto nga mahimo maapektuhan sa barangay development planning. Matud pa kaniya ang kalihukan gituyo aron mapalapdan ang kahibalo sa mga katawhan bahin sa mga butang na kinahanglan nilang planuhon ug hatagan og prioridad ilabi na sa mga nagkalaing-laing sektor sa komunidad. Dugang pagpasabot nga gihatag ni Environmental Planner Christine Jane Aguirre, Planning Officer to CPDO, na matod pa ang tumong sa workshop mao ang paghisgot sa mga prioridad sa programa, proyekto ug mga kalihukan nga padayon og malungtarong kalambuan sa barangay. Hisgutan usab niya ang mga aspeto nga kinahanglan pang palambuon sa Barangay Tibungol aron mas mapauswag ang kahimtang sa komunidad. Nagpahigayon usab sila og open forum aron matubag ang mga pangutana sa mga lumulupyo ug aron mas mapalawom pa ang ilang pagsabot ug kahibalo bahin sa hilisgutan. Kauban sa kamera si Aljun Castilla ug Michelle Hinteles, kini si Rain Kiefer Monte Alto gikan sa Panabo City Information Office. Alang sa Frontline News Panabo, importante, informed.